Kabalo ba mo? Ubay-ubay karon ang balita sa TV, sa social media, trending, viral, mahitungod sa panagbulag sa mag-uyab o maski sa minyo na. Nakasado na sa pila ka tuig ug naanay kaugalingong pamilya. Nagbulag gyapon sila, dili lang sa mga sikat nga artista o sikat nga mga vlogger, pati pod sa atong mga kaila. Kabalo ka ba unsay pinakahinungdan nganong nagbulag sila? Tungod na sa temptasyon kung asa huyang ka, nikaon ka sa temptasyon nga gibahog sa demonyo sa himuha. Posible na mahitabo sa akoa, sa atoa, o maski sa imuha kung dili nato ligunon ang atong pagtuo nato sa iya. Pangutana kuya, unsay dapat buhaton para malikayan ni nga panghitaboa? Tubag? Undaha ang atong Ginoo ug isintro kini sa inyong panag-uban kana buhata. Ug sabta ang tinuod nga kahulugan sa gugma nga nakasulat sa Biblia. Pulong kini sa atong Ginoo nga gitudlo niya sa atoa. Para sa mga tao nga wala pay partner o sa mga nangita pagkapari sa kinabuhi, bawal bataan niya para ranis sa mga naa na sakto nga edad. Piliya ang tao nga naay tinuod nga giilang Ginoo nga makita si Kristo sa iyang pagkatao. Mahadlok kini makasala og tinuod kini mahigugma sa imo. Swerte ka, naa ka sa tao nga insakto. God bless you, igsuon ko.